Mao to silang sika sa Oo. sa hip hop jam. Oo. Wala madayon nilang event. Kay gauwan or Gawan nabasa gani kita to. bitaw sa tinuod lang mga ganahan makibawon sa nahitabo sa hip-hop jam, basa jud kami ato jud. Kusog jud kayo ang uwan ato. Nabasa gyud ang si DJ ato nga Oo, nabasa daghan controller gyud nga basa. Naada kuno gay na kuryentihan didto. nga Naada na kuno tech na mm, nakuryentihan niya. Mao na to didto nagipaundang jud. Mo'y dungog na ko, kay pag human na mo gig wala man uli man na ko. Kay basa lagi kay ko dili na ko katambay kay gubot na kay to paghuman sa hip hop jam kay isig paningil naman oo. ang mga artist. Ya mo to ikaw didto ga urag pildi ba jud ka ato kay ikaw ba'y nanindag biro ya Oo, didto niya kanang na-cancel lag kalit so urag tulo ra ka kahon ang halin niya usa ka libo to ka kahon akong gikumpra kapuyag oh, hapot. kapuya pull out datoy nya. Buto nagtanga ka didto. Nya Tinuktok taon niya pagka may gani kay nanawag si Bustoyo nga Chunix kuan sila. nganong nakailan man Bustoyo? Kaila midaan. Di pa siya sikat? Sikat na siya. Kaya nagkaila midaan kanang kwintas. Sigug inquire siya kwintas ba. Oo. Ah, yan. Kunya na siya nga Chunix kuan na silang sika. Kaya wala pa kuno na yung mga kaon mo to nga. Akong giordirag Grabe ha. akong giordirag pagkaon silang Oo. gutom taon kayo, ang giordirag Jollibee. Pagkaugma to